nga kining maong duha ka mga engineers didto man is casino na pildig tag 300 million pesos. Dismiss na gahapon, ha? Aka na may sakto. Dismiss na matud pa may gala ni DPWH Secretary Vince Dizon. Tanggal na kining maong engineer, district engineer mga kagalaan. Mao man nga engineer nga ni angkon sad siya mga kagalaan atol sa investigation dito sa Congress nga nisod sa casino o nga ni nangalya sila nga sa casino. Kaya di man ka basta-basta makasud dito may gala government employee ka kaya mas balaod na nga tanan nga mga government employees labi na elected dili makasud anang casino. Unyag mosod ka mga lias. Mao na nga dili sa Nustar doon na nakasulti nako. Nga doon na day po'y private room din haday nga katutuan mga public officials mga elected pa ng uban nga mga manugal dito sa Nustar nga dili kay maklaro dito gyud sa plastada inday ken. Himuan gyud sila dito ilang VIP. Ilang ngiga day ha. Oh, so ato ni tagag pagtagad mahigala niya kining maong district engineer gidismiss na. Ni angko ni mga higala nga nanood sila dito sa casino nangapilde o niya matawag na to mga higalag nangalyas o niya ni angkon sa siya kay iya man ng distrito nga na Gusta project dekin ni angkon siya nga ni pirma siya bisag wa sa magka-inspeksyon unsa man pag-inspeksyon nga inayting inspeksyon to amang kas casino. Ato lang ni agi kataw-katawa ha. Kini ni ang grabe ha. Ni pirma. Kay kanagon mahigala di man ginakalusot ng ghost project. Kadaghan sa mga empleyado sa DPWH. Kadaghan na mga engineers ang naa diha. Aside mga higala sa district engineers, na pa mga higala mga assistant district engineers, na pa sila mga job order employees na. Bago ka naggraduar may galag engineering, doon ako mga kaila dito sa Manila. Bago ako naggraduar na engineer, nakasud dito mga sukitig paminaw sa ilang sa DPWH. Daghan sa engineer. So daghan kag maka-inspect dito sa lugar. Unya, pag progress billing, kay bawa ka pila ka present na billing na. O sa may progress billing nga ghost man. Yang anong nigawas man ang kwarta. So ang inspector dito ni pirma nga completed na ang project. Mao ni sa Alcantara usanis ni pirma. Wa na di na kinalang tawgan na lang kas contractor dito na pirmahin na lang nga completed na sa mo ari pa ka di na. O ingon na uban niya di ay na lang di ara ang kwarta dinhi ha. Di naman kinahanglan mo adto. Ingon na karon panahon na di na kinahanglan mo adto kay na may GCash. Kini mga kaigalan tanggal na. Para na ko okay na nga move ni Vince Dizon ug ang uban gipa submit og courtesy resignations ang tanan. Naka-submit na ba? Ang gikan sa undersecretary, assistant secretary all the way down to district engineers, naka-submit na ba ang tanan? Department of Public Works and Highways, kumusta mo diha? Ha? Naka-submit na ba ang tanan? Hindi ka-submit na katong klaro na gyud kayo day. Di man po ni tan-aw nako, klarohon tan niya Vince Dizon. Okay na nimo mga moves ron. Pero basi ibalik ka na nimo ng mao mga district engineers wa gyud kay kalainan ni BBM. Naigo ra may lagi pa-submit courtesy resignation gibalik day. Ang uban lay gitangtang. Na kanang klaro na gyud kayo sama ining ani. Wala na. Nya take a closer look to areas nga naa kanang top 15 nga mga contractors. Tanawa. Straight to the point. Ha? Si Diskaya, sikat kayo, nabot mo na nagliluan na panghimog flood control project. Inyo man na siya mahigala nga kadaghanan sa iyang projects outside Metro Manila. Di ko katuo ha. Og atong ipon ang pick-up good. Ang pinakalabaw sa pick-up taga Sugbo, si Engineer Dakay. Daghang kitag engineer sa pila gud ka eskwelahan din nag-offer og engineering Sugbo. Niya pa ginato din Sugbo Center of Excellence sa Engineering. Niya po sikat ka mga San Carlos, si IT, USJR, University of Cebu. Daghan na, sentro kita ni. So daghang kontraktor sa Sugbo. Sa kadaghang kontraktor sa Sugbo, taga si Diskaya gigikuha sa Galiluan.
Askang biliba nanguha yung kanang expert sa flood control. Kaya kita lang katakatawa may gala. Pero mo ni si Vincison tanggal na. Asa man tong, haman tong pag-angkon niya dumi, kato si Kwandong, katong district engineer. Duha kabok ning mga engineers ha. Unang-una kini si Henry Alcantara, district engineer Henry Alcantara, Sodo Casino, pildig 300 million. Ang usapan niya kauban na pildi pod, labaw pas 300 million. Si Bryce Hernandez. Oh, Hernandez niya, dili ni Fernandez. Sa pagkapildi nimo, pagka-imposible nga no ba ni nanay? Kaya akong gihap-ihap mga kagalan sa ako nagingon, ang sweldo ini mga higilang district engineer, kung tinarungon lang, ha? Maklaro man tanan nga mga government officials, maklaro nimo na, bisag i-google nimo, naa diha may gala, kay transparency, part of transparency man na, pila may sweldo ini mga tawhana, nanay salary grade din ha. So, maibawaan nimo, pinakadako sweldo, of course, ang presidente, doon na mga salary grades diha. Unya, kining district engineer, salary grade 19 na, pila may equivalent sa salary grade 19, na nasa 56,000 a month. Kanang 56,000 a month, pwede mo ingon tadako na o kay because ang kwarta may gila relative man, doon ay magtanaw nga dako na. Doon na po yung ingon, gamay na. Doon na po, no? Pero kung atong kwintahon nga mapildi ka 300 million, kanang silduha gamay ra, nga nganong mapildi ka og 300 million? Tiyaw mo na kasamang ki? Nganong pildi man ka ana? Nga kana mahigalang imong sweldo 56,000, ibanan pa nimo na sa imong, of course naman kay kurente, ang tubig, ang bayranan sa eskwelahan sa mga bata nimo, ang imong panggasolina, ang imong mga bayranan sa plitihan sa mga bata pa doon sa eskwelahan, ay mga pamilyado man ha? Unya, pagkahuman, mga pikapi pa mo, nindot na ba mo kapihanan? Unya, pagkahuman, mag-outing-outing pa. So, pila na may mahabilin sa 56,000? Ibutang ta lang, ang sweldo 56,000, giibanan sa tanan. Nahabilin may gala, 55,000. Ibutang ta lang. Pagdida di igod kaabot bisod sa kwintada nimo times 12 unya times 40 years ibutan ta lang 40 years kay na engineer ka pag 20 anyos mo engineer ka di igod kaabot nganong mapildi man kag 300 million kaya ato paminawon ko iyang interview ron kanay be ato paminawon be kining sa investigation sige go You no admitted that you're going to casinos, Mr. Chair. Yes, Your Honor. Ilang beses po kayo napunta sa casino, Mr. Engineer Alcantara? Gaya po nung binanggit ko sa Senate, around 2 to 3 times a month. 2 to 3 times a month. Jesus Ginoo ko Sa palagay niyo ba, mayroon pang mga iba kayong kasamahan na nagpupunta sa casino, Engineer Alcantara? Nabanggit ko po sa Senate hearing na paminsan-minsan nagkakasama po kami nung di umano yung mga kasama ko po na nabanggit doon. At paminsan-minsan naman po ako. So, kasama niyo po sa district office or dun sa mga taga DPWH din po ba ang kasama niyo? District office na po. District office. Yes, Your Honor. So, Mr. Chair, I'd just like to make a point regarding the negligence on the part of Engineer Alcantara. Nabayaran po natin without inspecting all those projects po. Parang lumalabas po, mas prioritize pa yung pagpunta nila sa casino, which is alam po nating bawal. Kaya ako po tinanong iyan, baka... okay freeze limang ka 2 to 3 times mga higala mo adtong casino askang makaingon sa kami galag ngilngig 2 to 3 times a month. So doon na inspeksyon noon dito, wa na, ayun na lang adto pirmahin na lang ni dire. Mo na nagos na ni. Kay inay mo ngadto sa project, dito man ang asino ni mga kagwang. Unsa may salaod, number 1. Andel sa balaod, di pwede ang tanan nga mga government employees, officials musod anang sugalan nga kasino. So nakalapas na siya unang-una. Ikaduha, pag sudo kasino day, nangalyas ning mga kagwang. Nagamit og fake IDs, kini man pwedeng ang magwadto kas casino niya DPWH imong ID. Lahi ang ilang kuan, so another violation. Ug labaw sa tanan, wa pa pud inspeksyon na mahigala dito ang project kay tuan na busy nas casino. Labaw sa tanan napildi mahigala 300 million. Kung saon man nimo na ngano napildi ka mag 300 million, asa man nimo nang kwartaha? Kuan kayo medyo kinini ang medyo himsugon po ni siya panglawas. Why inspection mahigala
Why inspection porbida. Hay. Ato ni tagag pagtagad mahigalabi. Ato ko ni padayon tanawa dong oh. Mo ni siya. Nya ningan ko naman siya. Kulbaan po mahigala morag na kulbaan po mga politiko ni kay basin niya mo kanta ni tanan. Pwede man, pwede man mukanta na sa tanan. Oh, ako ni ato ko casino 2 to 3 times a week, a month. Nakoy mga kauban. O niya, kini district engineer man ni ang sunod ani may kalag pit onim ang kuno gini nga ako witigaton sa kwartas kickback. Gilok na ron mahigalang hunahuna sa mga politiko ayay maamong tayo ng kalakiha. Kini mapiit ni mga kagalaan. Mo ingon man ni kanta na lang, sulti na lang sa tanan, Sulti na lang sa tanan. Kay matod pa ni Mayor Magalong kining district engineers, ang matudlo ini ang mga endorse ni politiko siya na po tighaton sa kickback ngadto sa politiko. Namdo mo ako bitaw nang play dire mahigala si Mayor Magalong mao di ay, Mao di ay katol tagag pagtagad ron butaga. Ingon si Marcolita na ay gustong mo testigo unta sa investigation, nag-send og feelers pero nahadlok sa hulga. Si hinulga ay naman hadlok mo hulga, ikaw may maamong sama atong na-entrap nga district engineer o kamo ka kining duha karon nga tangtang mahigala. Musulti na lang sa tinuod kay otherwise ang man og kamo lang magtingkagol niya ang uban ayahay. Na tungod ana nga mura gilok na kayo ang investigation si Saldi ko naguna-una naglarga sa Amerika.